Hi guys! Human akong upload tanan. So, we're going to Bukid na. Isuot natin ang atong helmet. Kay, unsa na oras? Around 8:30 na or something 9 ng gabi. Pero laban lang, inaani naman atong lifestyle. Kay, unsaon man lagi nga wala man tay internet connection dito sa Bukid. So, sacrifice lang sa tano. Kay, pag naana pohon, makaginhawa-ginhawa na ta dili na kay ingon nga stress kaayo kay sa karon jud grabe jud needed na jud nako kaayo nga muari diri sa ubos kay kung dito ko magsalig sa bukid dugay kaayo maka-upload mao nang need kaayo jud nato nga muari diri sa ubos. So laban lang gikan ko dito ila ni Maring Inday kaganiha unya pag-upload na nako sa Maya Mia Lifestyle loading naman kaayo ni proceed ko diri sa sentro dita na pud ang akong gigamit unya. Thank you very so much to sir from Japan kay ngano nakigshikan siya sa ako kay ang ako ra daw video iyang ginalantaw dito sa Japan. Thank you so much sir, happy kaayo ko makalipay kaayo nga naade ingon ana. So nay mga bata diri huy pamauli na mo kay sabaan mo sa inyong mama. Kasi walay mama. Hala, walay inyong mama? Wala makita ra ba mo sa vlog? Wala kuno ilang mama. Ay ko. Mga manang, mga manong, wala kuno mo. Ingon tong bata Nya na pa dani dagan ra ba siya lo. So karon paingon na ta sa bukid. Bitaw sir, thank you so much sa pagtan-aw kanunay sa akong vlog. Sa tanan mga supporter, thank you so much sa inyong tanan. Kita magpadaog danang mga negative ko laban-laban lang Japan. Karon natauhan ako nga kinahanglan jud ay fight lang ta, no? Fight lang ta. So, paingon na ta. Ala, naay mong mama wala. Lagi, ingon na lagi ka nga wala imong mama unya. Naadi ay ha? Taka-taka. Asa na taka-taka? Hala, nagtaka-taka. So, paingon na ta guys sa bukid and kaganiha nagsyagit-syagit si Abril kaganiha kay na ako noy parcel nga niabot sa ako nya natinga ako kay wala man koy order mao day siguro to ang katong skincare nga gipadala sa ako ato tong mahibaw-an karon akong hapiton dito sa ilahan ni Lilin kay tuwa man dito gibilin nya diretso na ta siksi kaayo ko ako nang kuhaon ang parcel ato ni mahibaw-an kong asagikan kay naon lagi mo dali nakigda Maya gatong parcel ni mami na okay. Alam duol siya gimingos siya agoy pinanggara ba ning Koreana Tiara guys, diretso na ta. Dani sila nakigda. Igang daw sa sulod. So diretso na ta. So may nako pagdala. Yana lang ni nako kada ay. Simple ra pangitaan din nato og solusyon. Unya itindog nato ni siya dani. Ayaw pag sanduga to ya. Ayaw pag tanduga. Ano ba siya? Napangitaan din nato og solusyon asa nato mabutang. Diretso na ta kay gabi na kaayo mga ses pero ingani lang laban lang as usual always laban. Okay, diretso na ta kay gabi na di na ta sa bukid. Ang mga itoy nag sugat na pud nato. Itoy gibahugan na nimo ning itoy. Mubasad. Siguro kay dako man kay ang tiyan gilak na ni Sherwin gi kandado na niya, kandado gisira na niya ang among git nga kawayan. Ang mga dikdik, ang baboy nabahugan na. Mubasad. Ang mga dikdik, ang mga budik-budik. Higda na siya dani ang isa po dani higda na po siya ang labas siya sa kortina. Ang kortina nga gikuha na ko dito sa Esperanza
yang gilabhan. Tungtong asa man sila mo agi, mutungtong na sila. Mulukso na sila dana. Gitangtang na nako dani ang duha ka kawayan kay para dili na sila magtungtong dana. Bantay mo karon asa mo nagtungtong ha. Asa mo nag-agi, lukso sila diha. Ay dadto day sila agi gihapon di ay. Yes, kapten ni kawayan di ay di tipo iro siguro kay iro tuman. Agoy tuman ka man noon. Bisa isa ang mga lukso sila abot ni balay. Ay, kisaw ko bata. Mama naman ni mama dyan. Okay, mani. Sige na, alin na. Ikaw na taon sa'yo mong luto sudan. Ang sa'yo mong luto sudan. Kubansi ito managtaon. Takay kaon taon to ta. Ang saging atong i-check dani kung unsa na ba ni nahinog naman siguro ni. Wala pa. Kuwang pa siya. Di pa siya hinog. Siguro mga sunod simana pa siguro ni. Kung ani kasaging diri ang nagbunga, 1, 2, 3, 4, 5 ni So daghan na pud tag saging puhon. Ang iring gibawgan na nimo? Sige, very good and very nice. So diretso ta sa atong taas na kaya mo kaayo ang dalan maunang basa akong tiil. So mahugas ta. Tiara. Miming. I'm so very clean, oh. Cleanliness, the operation. Dara akong bulak nga akong giingon sa inyo, ha. Ginukuhurot na jud sa manok, may pagwanin ako gigawas. Dito ra ni sila sa dapi ay sa pultahan sa CR. Tiara nahurot na pud siya. Ya i-check na to ang kuan ha. Mga limonsito. Alaw ani na bunyagi dani. Murag na bunyagan kay nagbasa ang ilalom, oh. Naanay bunga. Lahi ni siya kalimonsito. Dili ni siya awat daning isa. Diretso na ta kay gutom na. Ang amo ba yung pamahaw ganyan kay diretso paniudto. Mahugas ta. Akong tiil nga walay cutics ni kay kapuno ang gyapon sa pita panuksok. Pero pugdol kay na akong kuko di ko ginahagtaas sa una noon sa nag-eskwela ko high school kay taas tagas kay kog kuko sa kamot kuko sa tiil. Pero karon wa na arte-arte bayot kay minyo na. Tara. Anong di man nimo isira dani? Isira ka ni CR kay wala na may tubig nag-agas. Sira ka na siya. Okay. Makawala ni sa stress ang mga ito eh. Diara ang atong parcel. Ato nang i-open niya ang atong parcel. Amang isa. Amang isa. Titoy. Amang titoy. Ang tawag pilo. Okay, pilo. Okay, pilo. Danila. Okay. Kaning isa mo lambing kaayo po ng isaw kaniyo. Kani kay mo lambing kaayo ni Asya. Kanahan ko na niya kay lambing kaayo mo rag Daniela po. Lambing kaayo mong toy. Ito guys, Laban Japan. Yeah. Ang atong parcel ay from Radiant International. Diba? So, Alang-Alang Mandawi City from Alang-Alang Mandawi City. Okay. So, ato rin siyang i-unbox. Kiss ni mami. Dagan kayo salamat na ni atong parcel. Okay. Biskot ka na itong talir. Thank you so much, Radiant Skin. So, ato ni siyang
kuan unbox magkaon sa takay. Grabe ka, gutom. Agoy, prito. Naman ni mo dani gibutang manimaw. Mga unat ta. Mura ni ang nabilin sa iyang sudan. So, mga unat ta. Ay, magkuan ko karon kuan ko. Agay. Magkuan ta ko. Magkuan ta ko. Tamang-tama. Kaya unsa man ning sulod sa silupin? Iya mga using dili na utan. Nagalas mama din eh? Nagdala siya utan ng ka? Ay, nagbaligya si mother sa utan ng ka. So, very good. So, very nice. At saka ito ay kuha natin. Gasa natin ito kay ato ni siyang smoothie. So, smoothie with coffee. Kaya na may kape dani. Oh. May kape dani. Marag something kapin siya. So, mag-smoothie ta karon. Kaon sa kuuna no. Ay, dili mag-smoothie kuuna. Smoothie kuuna. Dara. Ato ni hugasan. Guys. Agoy. Nagsunod pag hindi. Di ato ning itsahan. Dili man ibasaon. Dili tsura butang. Kuan ni akong bahog. Early win. Starter na ni siya. Kaya human naman early win. Nabuyag ang isa oh. Hapit na sila magpatas na to sa isa ka. Baboy. Kaon og maayo diha pa di mag sibangag, ha? Uy. Naisog na ninyo. Kapag ito'y po doon. Paraw po ng ito'y oh. Awak to. Ani. Oh no. Anad yan mo mga manok. Hindi ako kami. Turo. Pero ang dana sa isa, ako gibahog. Tahop na. Okay. Grabe ka dalar sa mga bahog. Hoy! Ito ni butang tubig dahil kay mali ilang inuman. Inuman sila dito. Kanang isa. Hoy! Naman ito ilani ko do. Kamu gid toy ha. Hoy. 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 Kobo. Sige, pag-chapol mo diha. Diri na ato na siyang bahugan. Ako na sad bayan ni aw. Sige, chapol mo. Hawa dyan, no? Uy. Tumban mo, ha? Sunod di sila karon. Malingaw ra ko diri sa
akong bukid, among bukid. Makawalag stress.